Good morning guys. Magpamata. Ano ito sa rooftop guys. Magkuha o sagol. Maglawo o itakay. Pwedeng diskarga sa akong partner. Pwedeng diskarga sa iyang giinom kagabi. Nangadlawon og diskarga. Magkuha tag tanglad guys. Ito ikay kong tanglad. Maurang tayo na mabunog kanunay. Sa kastok nga tanglad. Enough na sa ato ang sinabaw nga isda. Tapos sagulan din nato og sibuyas. Magkuha tagamay nga stokro. Iyaw sibuyas. Pwede na payata. So naigi akong sibuyas, pero sige lang magkuha lang gyapon ta og isa ka stock na lang pa kumot sa ato ang sinabaw. Di na siya tani ibalik og tanom atong punuan kini, balik nato niya. Init na kay guys. Tapos kini guys, kulitis. Kabalabo mo guys na ang kulitis taas kay siya source of iron. Mga anemic diha kaon mo og kulitis. Daghan po ni siya source na makuha nato guys, mga vitamins, mga zinc. Daghan kulitis. Grabe na kainit guys siya. Hindi na ito nga subak sa ato ang sinabaw. Grabe guys, nangaling yan siya. Humot kaya ako ang bulak. Kaya siya. Humot kaya siya. Nangalim yun. Makaingang kag na ay dili pareha nato. Pero siya rada na siya. Karan kay human naman tao. Kuha sa mga sagol. Balik na ta sa baba. With mga sagog, sahog sa ato ang sabaw nga. Itong lutuan is sinabaw nga bangus. Tambal sa hubog. Nagsisuka kagabi para maulian ang hubog guys. Andam na ito ang mga sagol sa lawoy. Ilunod na nato ang ano ba itong layan naman. Tapos tangad. Dayon, sunod na to ang mga isda para makabukol siya og maayo. Tapos takluban. Ito na siya guys. Ang atong isunod is sibuyas. Ang ato ang halamas is bigan sa ato ang rooftop. Dayon ang remember guys, taas na siya og source sa iron. Ang ato ang kulitis. Ready to serve na. Bye bye. Thank you for watching.